RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo. Among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaninyong tanan, nga nagpaminaw karoning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Dr. ni Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko sa alias nga MC, hingkod ang pangidaron, single, apan puno na sa problema nga makahuna-huna na lang ko og dautan. Itago na lang sabang akong address diri sa Mindanao. Punto medical ug emotional kining akong suliran. Kabahin kini sa akong mga gipamati nga dili masabtan. Aron inyong hisabtan, sugdan ko dihang mga 10 anyos pa lang ko. Ingon ini ang mga panghitabo. Huwag man lagi ko ng duwaan ni mo, ate. Di laki ko. Nga namang huwag kaning akong doan nga pambabae man eh. Bayot ka? Aray! Magmagat ka! Magkita ka! Sukawin ka na nasukawin siya. Do, kadi ko musukol ni mo kay babae ko, ha? Ha? Do ka! Jumper! Ipse! Gusto na mo, ha? Dito na siya! Ano yung mga giapak mga si Jobert manawanan ako? Siya man ganun ang inusukunan. Tungod kay ikaw ang maguwang MC. Ikaw man untay maguwang. Ikaw unta ang angay nga mo pailob sa imong manghod. Ikay mo sabot! Nga di ay nga ako may kasapan ni Mama. Nga ako mangut manasadaan. Di gede ko pinanggat ni Mama. Ngayon ang gibuhat pa man ko ni Labi. Mas maaya pa ini. Mas may pag magpakamatay na lang ko. Mas may patuod. Para sa gibuhat ni Mama diyang nag-away sila ni Papa. Nag-inom siya dagang tambal. Nangitas akong dagang tambal. Dagano na akong inom. Para man di tayo batiho na ning mag-inom og dagang tambal. Mo, ditong nabuhi pa si Mama. Ano?
ipong ko. Dapat kong Marita! Ayo! Si Tia Apolonia. Abira man yung inyong pultahan. Marita? Tia Apolonia. Ginuho ko! Basta ba nagkibuhat ni mong bataa ka? Ginuho ko! Osta pa ang mga silingan! Ang anak ni Marita nagtumarong na sigla ni Tambal! Yabag kang bataa ka. Puno-puno lang kas problema, da. Gusto na, Marita. Ayaw na nakasabing bata. Wa na hinungdan. Muna problema pa kayta sa iyang amang bisyoso. Badlungon, palahubog. Puno-puno pag yun ka. Mupay pobre pa kayta pabadlong sad ka. Liwat ka yun sa imong amahan. Ay, pahuway na dito, Marita. Kung nalay aktiman aning imse. Ikaw na'y bahala ng bataan ng Polonia. Kung mahimo, dadalas ninyo. Dugang na naskalabad sa akong Ngay balay laging namatay na lang ko. Balayasan akong mama. Sabta si mama di mo. Nag-agi manggod na siyang depresyon di hangwa pagkamataw. Tungod sa pagkamatay sa imong maguwang nga namatay tahon tos bunog sa inyong amahan. Sa akong nahibaw-an, namatay ang akong maguwang laki tungod kay gibunog ni Papa, di ang wa pa ko gimabdos ni Mama. Gisugo ragot ko no to pangwam og bugas, nya pagpauli nga way daang bugas, gikulata ko ng Papa. Og dangtan og pila ka adlaw, namatay ang akong maguwang. Na-depress si Mama, nagsigig hunahuna sa paghikog. Hangtod nga, gimabdos ko nga sige siyang kaguol. Og ingon og nasundog sab ni nako. Gikan sa akong pagkabata, halos makapila na sab ko mag-attempt og suicide. Sama sa pag-inom og daghang tambal, nag-attempt ko og duot og kutsilyo sa akong tiyan, paghikot og pisi o habol sa akong liog, og ang pinakagrabe, mao ang pag-inom ko og medisina dihang 14 anyos pa lang ko. Unya, ay, kakaras, kasakit sa akong tutunlan. Tubig! Mainom kong tubig! Sa baril! Daghang tubig sa baril! Mainom kong tubig! Bisag dagan akong nainom nga tubig. Matimahuan pagyapon akong bahos medisina sa akong baba. Gibatin ako og gagayong akong tutunlan. Lord, pasalo ako. Gusto pa bayawan ta akong mabuhi. Apa nang ako huna-huna magsuko na ako sa pagbuhat og dautan. Tabangi ko ni Ginoo. Ikaw rin yung makatabang sa imong kaugalingon, Im. Kinahanglan makamao ka mo kontrol sa imong kaugalingon. Pero ang saon, nga bisag unsaon ako pugong, musantop man gyud sa kong hunahunang paghunahuna og dautan sa kong kaugalingon. Sa panahon nga ingon ana na imong bation o magkinahanglan kag ikasulti, ni ara ko alang nimo, MC. Ramon.
rin, buhanga ka! Nasaba na po silang mama. Anta ka pa na may way! Ano naman ka? Nag-away na sab sila ba? Kwarta na po tingali. Kwarta na imong ginang Pedro. Kung gipalabaw na imong bukas. Unsa nam day oras? Ikaw ang tanan makakaan. Bago pa day ko makatog. Ay! Di na sab ko makabalik og katog ani ron. Ay! Laban na imong kanta! Ayog soda. Kanus aman taon ni mausab si Papa, oy. Ayog soda. Good morning, ma. Kaon na MC. Nakaluto na ko. Wakoy ka ng kaon, ma. Unsa? Ngano gong... Uy, MC? Kalaw mo kalagom ko na imong mga mata. Wakay to? Patsyo ni mo ang imong lawas? Gusto pa kong mabuhi, ma. Apa na nga kong utok og lawas, dili na ganahan. Gusto na kong mamatay. MC! Ingon sa dili ko makakontrol sa kong hunahuna. Ganahan pa man kong mabuhi. Apandag-on ko sa kong utok og hunahuna. Mas migrabe ni og atake na ako. Gusto na kayo kong mamatay. Ang akong mga pangutana mo kining musunod. Unang pangutana, sa gimabdos pa ko sa akong mama, magsigi siya og kaguol. Magsigi og hilak tungod sa problema. Misuway sab siya og hikog. Mao ka nga magsigi sab ko kaguol ug magsigig hunahuna og hikog karon. Ikaduhang pangutana, ganahan pa kong mabuhi. Apan gusto sab kong mamatay. Simptomas kaning akong gipamati sa depresyon. Unsa man sab ni nga klase sa depresyon? Maulian pa ka ako niini. Ikatulong pangutana, asa man kumuduol aron mawa ning akong gibati. Gusto ta akong manarbaho, apan dili man kutugta ni mama. Magkatabang ka na ko kung manarbaho ko o malahi ang akong palibot. Musamot man ko ang akong gipamati nga makasaksi ko kanunay sa away nilang mamagpapa. Ikaupat nga pangutana, mukalit og huot ang akong dughan og ingon og sa may mutusok sa wang bahin sa akong dughan. Unsa man sab kaha ni? Epekto ba sab ni sa pagsige nako kaguol o way karong katog kanunay? Ikalima og katapusan, mubati sab ko og kalipong og kalabad sa akong nga way rason. Epekto ba sab ni sa mga tambal nga akong gi-overdose pagtumar o sa medisina nga akong giyarok? Kay hangtod karon, matimahuan pa nako ang baho sa medisina. May organ ka sa akong lawas nga nadaot ni adto. Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, MC. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa atong programa, kini ang akong suliran. Ani na sa ako, giguban kaniyo karong adlaw si Dr. Rene Obra, kauban ako ang akong partner nga si Atty. Eileen Bathan. Kami mo tambag sa mga problemang punto legal, kay lawyer man si Atty. Eileen Bathan, punto medical, psychological, emotional, behavioral, mga problema sa mga ginililing drogas, kay mao man akong trabaho isip medical doctor, psychiatrist o drug addiction specialist. Daghang pamaagi, mamili lang mo kasi kasing pamagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran rin kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page or diri sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang ato makutlong ang pagtulungan karong adlaw mao kini nga if you continue to carry the bricks from your past, you will end up building the same house. O, sige nga mong dada ng mga gubaon ng mga bato sa karaan ni mong bahay, maghimo kag bahay, maorag gihapong klase nga bahay ang imahimo nimo, ha? Why improvement?
Nabito nga, magsige magkagame mo og mga unsan naman di man namada inagkamatay nimo. Of course, pag siguradong na ba kay sapatos nagkamatay nimo. Pero kung mao nang kind of mentality nga naata, kung ikaw may presidente sa Pilipinas pananglitan o barangay captain bagala sa inyong barangay, ngano mang imong pasiminto ng inyong daan nga nagkamatay nimo di mo namada. So kung mao na mga mentality ngo na why improvement sa human race? Kuan balong-balong lang gyapon ang atong kahimtang, lubakon lang gyapon kay wag gyapon tay mga nindot mga tulay kay maingon ang presidente ngano ako himo mo kog tulay nakamatay na ko di man namada. Mao na so aton nang usbona no. So ngita taglay mga bato da nga nindot, sinaw-sinaw. Kay naghimo tagbay nga lain, may improvement sa quality sa bahay nga atong gihimo. Alright? Kaya la pug interpret literally pasumbingay lang kuan ni siya, nga nata improvement sa atong quality sa atong kinabuhi. Di kay masige lang taghangad sa langit kung say taga come what may. Di naman pwede. Ang atong magtatampo kung nalawa sa si MC 20 years old, taga Mindanao. Punto medical ug emosyonal ang problema ni MC, musta naman mo diya sa Mindanao, diya sa Siargao, Marajao, Carajao, mukbang piskong isda diya sa Tianggihan, sa Buanga City. Como está usted? Buenos días. Bagbalaan pa na kong tsabaka. Yusoy bonito. Kumusta naman diha si Frank Kaminggi diha sa Siargao o naghantang mga kaila sa Mindanao in general, sa Cotabato, General Santos, sa Buanga, sa Butuan, sa Bukidnon. So, mayong pagpaminaw niyong tanan diya. Hinaot nga okay ra ang atong kinabuhi diya sa Mindanao. Unang pangutana ni MC, gibuntis pa ko sa akong mama, nagsigi siya og kaguol. Magsigi og hilak tungod sa problema. Misuway sab siya og hikog. Mao kaha ning nagsigi sab kog kaguol og magsigi og unahuna og hikog. Morabag mapasa nga to sa anak. Naasa na siya ingnon ta posibilidad ba? Kini bagong mama nga magbuntis, emosyonal, labi na gyud manigarilyo, miinom og mga alcoholic, apekto ba sa developing baby, So, ang rason nga nung naamantay ng nani mga mood problem is because biopsychosocial, or ako gining balik-balik, Saan na ibot pasabot ng biopsychosocial? Biological, this has something to do with the level of neurotransmitters sa atong brain, kining dopamine, serotonin, norepinephrine, mga peptides, o guban pa mga neurotransmitters, na mo'y mag-regulate the way how we talk, the way how we act, the way how we think. So, kining ingon ani nga mga sitwasyon dili na to ma-roll out nga mapas na maganito yung study nga ang kana ko nung buntis nga mama wa pa mga naka buntis pa man magsige ka og paminaw og music nga iyang bang tatukarag music nga padol siyang tiyan magkabati kuno ang baby ana dito sa sud og jolly kuno ang baby ana inika tao pero pang mama stress sige kaguol for some reasons maapektuhan sa baby tinuod na siya naana siya atong psychosexual development intrauterine pagani naana maapektuhan ang baby nakabasa kog libro ani nga og mahilig kuno og kanang mga jolly, happy moments ang mama samtang nagbuntis pa, minog music, paggawa sa baby, lovable baby. Hindi po kay ang baby masig hinuktok kay ang mama naghinuktok samtang nagbuntis pa sa mao nga bata. Ikaduhang pangutana, ganahan pa ko mabuhi. Of course, kinsa may ganahan mamatay sayo. Apan gusto sab kong mamatay. Wow. Ayaw lang sad. Sintomas ka kining akong gibati sa depresyon. Unsa man sab ning nga klase sa depresyon. Maulian pa ka ko ni ane, maulian pa kani ane. Inom kag mga tambal antidepressant, modol kag usa ka sa psychiatrist, diya sa Mindanao. I do not know where in Mindanao, but anywhere in Mindanao na ay daghang nang gi-practice nga psychiatrist. Ang suicidal thoughts or depression man na siya, ma-depress man ang tao for some reasons, Ay problema, ubos ang imong frustration tolerance, so daghang mga rason, So kung pangutanan nimo maulian pa baka maulian pa kanani depression. Kitang tanan ma-depress. Why mayang laki na ni,
Pero kanong sa man ni siya alarming, kinanglan nagtambalon. Kung ang atong sadness, ang atong depression, makaapekto na sa atong activities of daily living. Di kay inom o overdose sa tambal kay away sa iyang kalibin, sa iyang uyab. Gani ko no, kay nakitaan sa iyang boardmate siya nga nawad-anas panimot. Dahil silang boarding house, kuyawa no. May gina po ng imong mga ka-boardmate na kay mag-survey o kinagkakadlaw o kinsabay naghikog. Nada sa ospital, nabuhi pa. Ayaw nag-usba taon, ma'am. Kay likado. Thou shall not kill. Thou shall not kill. Suicide is an introverted murder. Bisag unsa man siguro atong reliyon, Christian baka, Muslim, o unsa baka imong reliyon, na maginang dili magin maayo ng mupatay. Introverted murder ni siyang suicide. Why? Because ginaplano man gud ni siya, no? Murder ni siya, dili siya homicide nga namatay, nakapatay ka kay just so happen, wa ni mo tuyo. So maybe pwede mo siguro, paspason lang na ako, no? Kaya ako maning ginasig lecture sa akong estudyante. Ang rason nga nung mag-suicide ang sa katao is doon kay depress siya. Na obsessive, compulsive, obsession, magbalik-balik siyang utok nga mapagnamatay siya, muwad na siya, bili, no? Napamansiguro tayo panahon. Number one nga rason nga nung mag-suicide ang tao is egoistic. Nga, wa siya'y sulti-sulti, solo flight. Ang number 2 is altruism. Strong attachment to a group. Bahalag matay ko, basta kay mahappy ang member sa grupo. Like mga suicide bombers. Ikatulo is the anomic. Sudden, drastic change of lifestyle or status of life. Medyo kwartahan na ka, nilado na ka, influential na ka, or malagi na, sikat na kay ka, ilado na ka. But for some reasons, found yourself back to square one. So, generally, ang mga rason nga na ay mag-suicide. Ang mga pasyente sa psychiatric ward ay mag-suicide because they are responding to command hallucination. So, whatever you do, MC, do not commit suicide. That is an introverted murder. Do not complain aning kinabuya. After all, you are still above others, I'm sure. Lagi ko ayaw complain. Babo pagyapong ka sa ubang mga tao. Okay? Ikatulo, pangutana, asa man ko mo dool aron mawala ning akong gibati. Gusto unta kong manarbaho apan dili man ko tugtan ni mama. Makatabang ka nako kon manarbaho ko og malahi ang akong palibot. Musamot man gud ang akong gibati nga makasaksi ko perming mag-away mo na stress ka. Perming mag-away imong papa ug mama, patambag may pa-counseling ni imong mama ug papa magsigig away. Way kahumana ning problema nato ning kinabuhi no? Change of environment can help, but you need to seek professional help. Kaya kinanglan kang mahatagan kag antidepressant medication, no? Seek professional help. Diya sa Mindanao, tagandang mga practicing psychiatrist, no? Sa makausap pa akong klarohon na, it doesn't follow nga mungadto ka ni Dr. Rene Obra nga usa ka psychiatrist o sa mga uban pang mga psychiatrist nga nagpractice nga ikaw nabuang na, no? Dili na siya tinuod. Of course, na may mga pasyente nga mga out of this world na, mga end of the line, just like cancer patient, no? But before maabot na siya ng puntuha, moagi pa na siya mga minor psychological problems nga marimindid pa, matambalan pa. So, balik ko na ko, ayaw pagtuo nga ang tanan mo dool ni Dr. Rene Obra nga nalisuan na sa pangisip. Hey, ako ba yung munyuro anang mga flight trabaho, mga bumbero, coast guard, mga empleyado sa factory, mga mo nag-abroad, mga pupayal og annulment, waman ni mga buang naala ni mga personality problem gyapon. Pero mas daghan pagsud ang pitaka ani kay sa iyang psychiatrist. Muna ako kay istorya, no? Ikaupat nga pangutana, mukalit kahuot ang akong dughan ug ingon sa may mutusok sa walang bahin sa akong dughan. Unsa man sab kaha ni? Epekto ba sab ni sa pagsigi nako kaguol ug walay klarong tulog pirmi? Of course, kung wala kay klarong tulog, daghang mga psychosomatic signs and symptoms nga maimong bation kay matulog ta in order to recuperate, in order to recharge, and in order to balance the homeostasis, no? To roll out cardiac problem, back to basic. Magpa-EKG, magtuda-eco, holster monitoring, mga mga diagnostic procedure pagsuta kung naaba kay sakit sa kasing-kasing. At the age of 20, murag daily, kaya ka MC, no? Bata pa man kay ka. 20 pag yung edad, good, no? So, usanas mga hinungdan, muhuot ang atong dugan. So, do not hyperventilate, you do slow, deep breathing. Ayaw paghangos o paspas, kay damor ka maghuot yung dugan. Ikalimang pangutana, kung katapusan, mubati sab ko kalipo
pagdayong ug kalabad sa ulo nga way rason. Epekto basab kini mga tambal nga akong gi-overdose pagtumar, suicidal o sa medisina nga akong giyarok kay hangtod karon matimahuan pa nako ang baho sa medisina. May organ ka ko sa lawas nga nadaot adto posible, ha? Overdose, anything in overdose is dangerous, ha? Bisag mga tambal, ako mga pasyente nga nag-overdose og INH. Ano INH man? Because na may membros pamilya nga sakit og pulmonary TB. So katong usa ka giyarok ang tanan. Bisag unsa na lang kuno giyarok hantod nga kanang para sa ulcer, gihurot og inom. Kay gani kay da sa ospital. Ayaw na nag-usbabam. Kay basig di na ka mada sa ospital sunod. Istoryahe lang na sa imong partner, inyong problema, ayaw pag-suicide. Kung na katong mga naay mga family dispute, no? So ang tinimagong ma-overdose ka, mo decrease ang utilization sa oxygen. Ang dugo, ang nagdag oxygen sa imong utok dili na 100%, no? So posible nga madaot yung ka, no? Anything in moderation is good, anything in excess is dangerous, ha? Thou shall not kill. Balikon ako sa makausapa, after all, you are still above others. Daghan pang nag-love nimo, ha? Ayaw pagpakamatay. Kay giaway kay sa imong kalibin, o sa namara, imong uyab, o imong partner. Okay? Nasaba ba ko? Wala ko lang pong mayaw-yaw diri kay Tali, balik-balik ni mga problema nga angay tambaganan nga makumuangkon ko nga sometimes di na ko kay balogon sa akong iyaw-yaw. Pero maning kama tagi ko makatubag ko sa inyo mga pangutana, ha? Daghan sa ko mga limitation, ay doesn't follow nga ako, knowledgeable yung tanan, pero tungod lagi kay mga manay akong trabaho, maning kama kong napoy-poy mugawa sa kong baba nga ikatambag sa inyong problema. Alright? So, inaot nga doon na sa kami ng kutlong pagtulunan karong adlaw. Ako si Dr. Rene Obra with Atty. Eileen Bathan. Thank you very much sa inyong makanunayon ng pagpaminaw sa mong programa. Taas ka greeting, ha? So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak Armen, daghang salamat o maayong adlaw.